Hello guys, no, maayong buntag sa atong tanan. So, niining kabuntagon, no, ang atong i-discuss, atong hisgutan is all about economic abuse. So, what is economic abuse? So, kini siya nga klase nga abuse is mao na siyang kana ganing ikaw asawa, dili ka tagaan og kwarta sa imuhang partner or sa imong bana. Ang example, dili siya musugot nga ipapanarbaho ka unya gusto ka ka manarbaho aron makatabang pud sa unsay panginahanglan sulod sa panimalay. Naa pa kanang kung mag-wild siya, mangguba siya og mga gabit sulod sa panimalay, no? Una kay hayop iyang bisan pa iyang patyon gikan sa iring or unsa ba na imong mga binuhi. So pwede gyud ka ana nga mo file sa iya og economic abuse, no? So at least na dili ka na mahimong ignorante nga kani siya nga balaod no Republic Act 926 so nakabutang diha nga apil ang economic abuse nga kung dili siya mohatag og financial support sa imo, dili kanya limitahan sa iyang income, taas kay ang posibilidad, no, nga kaya sa imuha og pwede gud nimo siya nga ma-filean og kaso. So guys, dili ko maka-reply sa mga post ninyo, sa mga comment ninyo. By the way, kay gi-restrict ko ni Meta, so ko si Meta sa ako. So salamat kaayo sa inyong pag-share, salamat kaayo sa pag-watch og naa pa no next unyang hapon no na po tay lain nga hisgutan. Good morning.